Ako si Mawi, ginaingon, gibasulan ko na ang tanan kong nabuhat nga kasalanan. Apan kay dilit ka manggid makatag sa imong pasaylo, andam kuning dawaton sa tumang pagpaubos. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? O ka na, day, Kayla. Nagkuyo na sa sila sa Bernaw yung bana tao. No, sila sa kabutil. Brando, mahimo ba? Ayaw butang-butangi og saang akong bana. Og labaw sa tanan, suod ko nga higala si Verna. Dili siya makahimo sa pagtraidor nako. Buotan si Verna og buotan ang akong bana. Na sila sa KSL ka noon sa mga eh. Singan? KSL sa may lindapit. Suhito lagi ka. Dito ka? Tuntaw ka. Pero may Sir Dodong niya. Mo na yung paborito Sir Dodong niya. Huwag ko makakti mo. Gani, ako sa bangan sa motel ng isudlan, no? Oh, Oh, isundan ko ang taxi ng ilim sakyan. unsa? Luyahan ako, Dever na eh. Mas lami pang magkamuda kaysa kong asawa nga si Kayla. Pero mas gwapa kitong akong amiga kay nako, di pa? Oo, eh. Mas gwapas Kayla sa imo. Pero, tuwa man siya sa layo. Inurjak baya kay ko. Og nagpasalamat ko nimo. Nga imo kong gisukot. Kaya doon na ako'y kapahungawan nga mutukar nga kong gana sa sex. Kwarta, pi. Kay doon ako'y paliton. Oo, eh. Bago man nagpadang akong asawa nga tuas gawas. Hatagang tikaron o mga 10,000 pesos lang. Ay, salamat mo, eh. Dali, pi. Usap ta. Nakapaaway naman ta. Kunyara ihatag ang kwarta ni kawas na nato. Torchak sa tagpani. No, gusto na eh. Kapoy na ko. Doy? Igo na tong tulok karamon. Ay? Hatagang taka sa ipangayo mong kantidad og manggawas na rin sa motel. Sakay silang taxi. Huwag sila kalibutan, ibidyohan ko sila. Ang gawas dihas KSL, forbida. Og, blikos patahon ka mo tibir na hawak ni mo, forbida eh. Kung laluoy tao sa sawang may mawoy na. May abroad taon. Si Kayla aron makatag tawag maayong ugma sa iyang mga, o sa iyang kapuyo, o ilang pagpuyo. Apan, imo siya giloiban bay. Pati ka magkabana rin mo eh. Sa kong parkingan sa kumoto eh. Mabiya ko rin napita. Ha? Tukan nilang po sinuod pa. Nagbinuutan ba si Mawi das Pilipinas? O siya magbisyo diha? Wawi! Luoy kay akong umagad. Ang pinanggan akong umagad. Nagbinutan diri ang akong anak nga si Mawi. Wa na mo inom. Wa manugal. O wa mo apila ng ginadilindugas. Pangabit pa. Wa Pangabit? nangabit ang akong Pangabit? bana diha. Pangabit. Kuan! Wa gyud wa tao eh. Wa taon eh. Day Layla. Tao ba? Pagtarong ko diha pa? Wa lagi taon. Taon, klaro na kay na, ha? Buutan kay nga akong anak. Wa si batay og bisyo day. Nga imong giingon nga, unsa dali na pito. Kanang pangabit? Ay, wa taon. Ay, samot, wa taon na. Kanang mga tubang mi, ikaw rin pirmi ang unod sa mong panagsulti day. Ang pirmi gawas ang baba, ang imo rin yung nganday. Sige, naglitok og Kayla. Kayla. Has kaglaruar ba gano'n? Kayla, pero usay di ko kalitok usay. Salamat kung mo ang ganina pa. Kayla, gyud. Sige pa. Bye. Kayla. Kayla. Day. Ay. Ay. Giputol na ba yung among panagsulti? Primero ba nalitok na ko kay Layla? Pastilan. Murag nasabot ko nga. Nagduda siya na. Na may kabiting akong anak. Pastilan. Oh. May dosit pang halang. Isat lang. Si Mawi matingali ng niya. Pagkadyo! Uy! Siya ginang niya. Siya ka diri mo, eh! Dali, kay nanawag na ako ang imong asawa. Dali, mo, eh! Dali!
Unsa tay? Ingon ana ang gipungutanan ni kailan nimo? Umuwi. Mura, doon na siya katahap nga. May kabit ka. Iyay. Doon na tingali nakasulti niya da. May kabit ka. Iyay. Ba't kinsa man tay? Ambot, Kinsa eh. man kahay nakataho niya nga may kabit ko. Ug ang suod niyang higala mo akong gikabit. Kinsa man kahay nagsulti niya, tay kadyo. Ako pa na yung mawi, no? Imong puto na imong mga binuang na. Kaysa, pagkatinuod lang, no? Di ako kung supak din imong tinunturon. Buutan kay imong asawa, ng imong gibudian. Nagtrabaho taon ni gawas sa atong nasod. Aron lang mo sinsur tas pagpuyon ini. Apan, nangabit ka na noon, nung sa ka ba? Ang tinuod pa. Wa mo ko'y gustong birna. Tulad jak na giapas na ko niya. Mo ba? Gikabit ko lang siya para doon ako'y kapahungawan kung mutukar ang ganan ako sa sex. Bida ni mo, oy. Pwede naman ang tag... makinamot lang ka ba? All by myself? Sa ka ba? Naunsa man tawang kay. Kinamot kapoy ano eh. Puy-puys baga. Halos ba ko kadadlaw nga mutukar akong gana. Kunya, halos po ko kadadlaw nga magkinamot. Pamaulam sa kong baga na ko ano eh. Basta kay, nabalaka ko si mong gibuhat. Nabalaka ko ni Maui. Bugtong si Brando na kinasayot ini pagpaulit na ako sa Pilipinas. Salpahis, pamawi. Dili mahitabo nga tumo lang ang tanan nga nangabit ka. Kay gisend ni Brando na ko ang video di in loving kay mo mong kabit nga ni sud ug ni gawas mo sa motel. Salpahis ka. Mo pagikabit ni mong akong suod kay kala. Traidor mong duha mawi ug Verna. Salamat nga niya ka, Day Birna. Dali di kilami na kayo, Day. Milagro man ka, uy. Nara ko ni mo gipaanay sa inyong bahay. Kaas na kay kwarta kung check-in patag mutil, oy. Unsa man? Uy, nakakita ni mo nga mulipot ka diri sa pultahan sa kusina? Wa, uy. Mga bata rin nakakita na ko, uy, nga nagduwa-duwa o tago-tago. Doon sa kwarto, doon na, kilami na kayo. Doon na, Day. Daming agitilapan ini ay. Umot kaayo. Wa pa kaihi bagong ligo. Giluan na. Ay, Wa pa kaihi. Tinoy na. Kayo. Ambi. Papakutas ang tuski mo. Ambi. Ay, lechugas na tuski kani. Bisan dili tantong lako pero tuski kanahan. Ay, galami. Sige pa. Ina-ina kayo matukan ko. Binak ka. Ay, Day. Day. Ikaw na, Day. Hi. Huwag ko magtungo ng imo kabulian, Maui. Labaw na huwag ko magtungo ng imo kong traitorous, Verna. Mga hayop mo! Mga demonyo mo! Niya ho nung tungod sa hotel ang gisakyan tong taxi. Tinudanay ni mo de kaila. Ha? Kayo may pulis mong bana? O, ikaw. Pusla maiyan ang gibuhat na ako, pes. Mubahos ko. Mga pitsad ko. Ug ikaw ang himuon akong kabit, Brando. Oh, wow. Wow. Lami. Indot. Salamat ya. Mahal kay ka. Gigugmati ka dahil sa tibuok kong heart. Tala, manaog din yung taxi. A driver, among pliti, o. Tanadayon dong, Mga nang Brando. suklian na dong. Hello. Cute ka. Tindot kayo. Tindot po ng mga flower day. Sige pa, please.
Sa puning munggos na igilok. Kaniin mo ni tanan. Oh, ako wala na dahil. Sa patanggalin ako. Lakaw ko mo. Sakto ah. Agay. Nagdagat ba to? Magalam ni ano. Muplastan ako May pasunag mo Sige na. Sige. Diyan warma na. Kibilan na mo akong duha ka pa. Wow. Ano naman? Takubong nagnganga. Ay, kita ako. Ayaw, kita na yun. Sige. Walang muscle control. Ay lang. Simple lang. Simple lang. Slow na ko ha. Nasod na? Wapa. Awak pa di ay. Sige. Slow na siya. Kanay, slow na ko ha. Sarap. Padayon, uy, ayaw ko. Ibitigas mo ka. Anak lang yan. Hindi na nakuliyokon. Ka na ra? Anak lang yun. Nakuliyokon. Si Pitan. Ayun. Sige, di Bina mo maputol. padayon. Bina. Di mo ipadayon, ha? Padayon lagi. Padayon, sige. Dali. Kalami. Anak lang ha. Anak lang ha. Anak kami. Nabihas. Kadali. Uy, kiyon sa diya, uy. Hindi kami naman. Kinto sabi, nawa. Sana minatay. Wapa ko. Anong imo maning gibuhat, day? Ano nagpahilabot man kan Brando? Nagpahilabot ko niya. Kaysa akong ipuli nimo. Ha? Buwag na ta. So, day? Hibaw ka, sukad ka na hibaw ko, nga gibudhian ko nimo. Gipapas na ka sa akong kasing-kasing. Kasal man tuod ta. Pero wa na ko'y gugma nimo bisan gamay. Magbuwag na ta ha. May lain ang lalaki nga nakapanag-iyan ako og sa akong kasing-kasing. Day, Kayla. Pasaylo ako, day. Pasaylo ako. Nakigbuwag yun ako ang akong asawa. Ako ang unang nakasaha. Busa, gihatagan ko lang siya sa iyang kagawasan. Mga katumang kasama, ang kaagi ni Maui, dinhining tulumanon. What's the style? Gihatagan na lang og kagawasan style.